Hi, hello guys! So, first time na ako mag-voice over no vlog. So, yung katawi akong tingog, kaya mga na dyan akong tingog, chara. So, mao to, i-share na ko sa inyo among laag dito sa Cabagno Seaside Beach Resort. So, bali mahog og to rides may Sagbayan to Gindolman, then Gindolman to Anda. So, 150 ang pamasahe, Sagbayan to Gindolman. So, mao ni nilabay may sa Pilar Dam. Diyan nakalimot ko saan nga part oy sa Pilar pa ba na. Diyan nilabay may aning view. Ganahan lang jud ko ako ang gi-videoan kay ganahan ko sa view. Wala sad ko kabalo asa ni nga dapit. At last nakatunob na jud ko kandijoy char. So kanin dapita murag hapit-hapit na jud mi ani sa Gindolman man siguro. Mura. Di ko sure. Flex lang nako ang driver sa series nga mong gisakyan nga gwapo o char. Pinalingi pa si Kuya Pinasmile. Akong Jomega nga gwapa, precious. Unyo ni abot na Jumi o Gindolman. Ang janin tayo magibudol-budol mis mga balabal driver. Ang pamasahe ko no Gindolman to Anda 150 kada usa na mo. Ang ending di ay 75 ra ang plite. Ani nga mo ang gisakyan nga pedicab. Jesus ko Ginoo. So naabot na Jumi og Anda. So kani nga dagat sa huan siya kanang Anda de Boracay ni siya. Nahapit mi diri kay tanaw mi gun sa view. So mo ni ang view. Then ang utanang-utan mi diri kung asa may pwede makasakay pa dong Cabagno Seaside Resort kay wala mi katuod. Nang hapit sad mi og snacks diri na may snack bar atong unahan. Kay sayo ra kayo minaabot diri sa Anda 11 AM mi naabot unya check-in time na mo sa Cabagno is 2 PM pa. So bali dugay-dugay pa among matuwa. Diri mi na niod to wala ko kabalagon sa ingan sa restaurant basta kay atbangan na diha mi na niod to. Hala ka diha mo na dyan yung view sa Anda de Boracay. Chernes. Limpyo kayo. O puti kayo ang balas. Og dera ang pinaka most exciting nga part, char. Naabot na dyan sa Cabagno Seaside. So bali mo ni ang view sa gawas. Yan nakasulod na mi. Nya gibanan mi ni ma'am padungan nilang kananan. Nya gitudlo ni ma'am asa dapit mo ang room. Kana mo to mo ang room. So bali mo ni ang view sa sulod. Nice kayo, char. Super nice. Mo nila swimming pool nga nice kayo ang bakan nice mga kamaumalangoy. Padong may ani sa ilahang dagat so bali malakaw ra ang dagat. Nara sa unahan. Char, dagan-dagan mi sa dagat kunuhay kay kinainitan. He says, "Hi Beshi." Kinainitan sayang ato ang kojik ani. So ani gikan na mi sa dagat, pauli na mi so mang doorbell jud ka kay di ka abrihan ko di ka mang doorbell day. Always nakalak ng ilahang gate day. Bali mo na ang kwarto paggabi o di ba landa kayo. Tsada kayo higdaanan ay. Tapos man nila CR, nice kayo CR. Grabe. Hindu dyan mo nila CR. Mas lami pa lang CR kasi sa mong balay. Yanay ko nga sa amin. Char, selfie, charot. Mo na yung view sa gawas paggabi So bali mo ng pool. So na lights sa lang pool. So na sila katanawon. Mo na siya. Na daghang lights. Then sa room, ano siya, dandagpud kayo ang room. Kani pang second day na namon ni padumi maligo ani og pool. Og dito rapas ni tabi sa mga naon kay nagtupis-tupis ko, char. Hinaut dili ni makita ni papa kay mabitay jud ko sa buhanan ni. Atay na. Unsa ba kayo debo? Siguro ka. Ani practice sa paglangoy. Sige hala, sige pagpractice sa. Og diara mo langoy na gajod mo langoy na halalala nilangoy na patay wa ka ginawa. Jesus Ginoo dagway Ginoo nag-iniro na pud mura pagka mao Jesus Ginoo dagway huy pakauwaw lang. Yes, dara akong friend nga camera share kayo or dili siya gusto nga mahagip sa camera. So ani kani pado na may og Cabagno cave ani nangutana mi og asa dapit kay murag nawa na jud mi kay murag kalibunan na jud mo magiagyan. Jagay na pa jud mi og kanang hatagan ko namin nila og payong kay maitom ko na mi char shout out din nyo kuya char. Mani ang Cabagno cave pool. Oh my god, nice kaayo. Kani malakaw ra sad ngigi ka na tong Cabagno Seaside Resort. Mga half kilometer siguro. Di ko kay ba mo estimate.
O diba, tinaw kayo ang tubig. Lami kayo ambak ani. Walay tao gud ani nga tay kami randuhan ni Precious ang kataw-taw dari. Wala tong hagdan. Ambot basing gikuhan nila ang hagdan. Hello, day. Nga nang hawid-hawid pa dyan kay mahadlok mahog. Gusti abo po dog mahog. Ginoo. Medyo may mo. Kung ano mo, di puro na pamili kayo ba mo lang mo. Jesus, ginoo ko. Agdagoy ga. Buang juga Arlene. Kanya mo na ni ani na nakoy na akong vlog. Ay, gikapoy na ko. Voice over. Hago man di ay. O mana ni. Sige. Mana ko to. Sige na. Bye. Mama chup chup. Sending love and kisses. Mama.